Mikabad sa Kapin 11 million pesos nga kantidad sa smuggled nga sigarilyo ang nasakmit sa kapulisan sa Zamboanga City ug Davao City. Nakaalerto si Efren Mamak. Miabot sa 141 assorted master cases sa smuggled nga sigarilyo nga gikarga sa usa ka closed delivery van ang nasakmit sa Zamboanga City Police Station 11 kauban ang City Intelligence Unit Criminal Detection and Enforcement Unit sa Barangay Santa Catalina, Zamboanga City pasado alas 10 sa buntag adlawng Martes. Ang maong kontrabando mo kantidad sa kapin 8 million pesos. Sumala sa kapulisan, gumikan sa walay igong legal nga dokumento. Gilayong gidakop ang duha ka mga personahe sa maong van nga nag-edad og 32 anyos og 22 anyos nga pulos residente sa Barangay Santa Barbara. Wala na sila mihatag og pahayag. Sa Davao City, nasakmit sab sa awtoridad ang kapin 4,600 ka reams sa smuggled nga sigarilyo atol sa checkpoint sa Task Force Davao adlawng Martes. Gibana-bana ang nagkantidad og kapin 3.6 billion pesos ang maong mga sigarilyo. Gikarga kini sa usa ka pickup truck nga gimanihuan sa usa ka 35 anyos nga lalaking residente sa Pagadian City. Gilayong gikustodiya sa kapulisan ang sospek human walay napakitang dokumento sa karga niini. Wala na kini mihatag og pahayag. Gipaubos na sa inventory sa Bureau of Customs ang mga nasakmit nga kontrabando sa Zamboanga ug Davao City. Posible sab mag-atubang og kasong may kalapasan sa Republic Act 10863 kon Customs Modernization and Tariff Act ang mga dinakpan. Efren Mamak, 1 Mindanao.